Gipahingusgan sa DNR ang rehabilitasyon sa Banica River aron mabalik ang kanindot ug kalimpyo sa tubig sa suba sama sa unang panahon. Busa, makig-uban ang DNR sa mga tunghaan sa dakbayan sa Dumaguete alang sa pagpahigayon og kampanya labot sa Banica River Restoration sa mga barangay nga naadaplin sa suba. Lakib sab sa kampanya ang pagpahigayon og house-to-house surveys aron mabalan ang lain pang environmental issue sa Banica ug ang rason nganong adto molabay og basura ang katawhan. Matod ni DNR Provincial Director Vernov Grefalde, ang pataka nga paglabay og basura sa suba ang hinungdang sa pagkadaot sa Banica River. Kinapoy research component tong ilang IEC. Mo nang mga eskwelahan, kaya imbes ang ilang ROTC, magsigig panghinlo, musulod na sila sa mga community. Na questionnaire, interviewon ta ng tao, ngano ganing basura problema. Para mahibawan nato, unsa goy problema sa basura, nga tagaag solusyon. Ato bang iadto ni Mayor, Ipaambit sa mga lokal na opisyal ang resulta sa survey aron makahimo og usa ka research-driven response ang gobyerno alang sa pagtubag sa mga problema sa Banica. Dugang pa ni Grefalde, angin nang i-rehabilitate ang Banica River tungod kay usani ka importanteng water source sa Dumaguete City ug sa Valencia ug naasab ning dakong parte sa lokal na ecosystem. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MDCV.